Guys, na padong na human ang misa guys. Na ako'y kugos bata, wag kay kumuduol dito kay init kayo. Kag kay tao, puno ang simbahan sa sud. Puno sa tao, tanawa mga hapit na mahuman na magtambol na ni sila. Mga tao na sud sa simbahan tanan. Napuno man ang kuan. Ado nalubong na puno kayong kuan guys kanang simbahan sa mga tao. Porte puno ah. Puno kayong kuan ay. Tao ang simbahan. God! God! Ayo dia. No no. No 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 no.